Good morning! So paghuman ako pakaon sa mga pato, so nangaligo na pud sila. So inana sila, guys, diri na lang sa ako ang palanggana nga gibutang sila maligo kay wala sila kaliguanan. Diya na lang sila maglangoy-langoy. Oh, akong sunoy isa ka buok. Isa ka buok sunoy nako nahabilin. Sobra sa kuan. Sobra sa gikubid nga mga manok. So inana sila, guys, so nanginom sila sa tubig. Linya rin sila. Inani ni ila ang trabaho kada adlaw. Magtiwas ako og limpyo sa.